Duga na eh. Bungkag mga ning balay na ubos. Sa lipod mga ning ayo mo no? Asa po itong sa natungod sa mangga pag nabalay. Bungkag na. Lumpad ng tin. Mga to. Alas 3:49. Birtin tuga sa hangin. Nabli ng atok. Diri mo. Ayaw magsagit. Ayaw syagit. Lela, Sul. Dali. Bella, dali. Dito mo. Dali. Dito mo sa Girl! Ang akong bag din, dito sa kinadaplinan. Gisuro si Lupin, kinadaplinan dapit sa bintana ang gamay. Nasa salog. Ayaw na, dali na. Sagli na. Naipos mo mo. Dali na. Sagli na. Wala na siya ito. Pagkaroon ako, naipos na ko. Terus aman ni ma. Wala si Cody kaluoy. Na, yung sagli lang ginainis. Kasi tigit siya kayo dito. Natay ako. Hindi nagjutaan ni Bisod. Bisod naman tagpalit ang mga ato. Wala taan eh. Tanan na itong mga panginabuhi. Wala na. Bawang ani ano naman eh. Ay, cellphone mo. Sa birahan, daw sa kong baguhan. Ay, kadugad, pag-ani. Ani mo ba? Ay, mahanda. Isa kay lalay Nakita na ginagawa. Ukab na gid. Wala ko man siguro na ukab gid, pero na ukab na gid. Nawalis. Ang ako wala na gid. Isa kay lalay still ko no. Wa man kay kuan ilalay sil ni buko man ko. Ako ataas man. Pero pag kuan diri sa Ano hangin, na sila problema ni sila ko nasa kwarta ni siya panday pag kita wa man say ka trabaho panday. Ay, sama tulog na. Nawag kita katulugan. Kaya di ko na. Ito ang kuting. sinila ako. Ang sama ko ingon ako sa ina. Nagputos mo sa inyo. Ito na yung maghintang diri. Tapos pwede sa gamay ng lugar. Ewan na. Ang kisami nga mong itago-tago ang ganiha. Mo ning kwarto. Naukab na. Wala na top. Ang kinin sa kwarto lang ating itago-taguan. Naapa pero grabe nakatulo. Wala. Yang diri po tao sa mga video-video ganiha oh. Muna ni. Wala na. Nahugno na. Ang kisami. Hindi dyan kumpiyansan. Wala na safety. Isa na gamit terus. Isa na gamit terus. Sa metro sa mamang game ko ano na face. Pero may nalago tanan.
Dire so ni ang amo ang gamay kaayo nga mao na lang joy ligon-ligon gamay. Tanan dito na nga langkat na tanan. Politiko. Pa na sa ka dira pa. Puri may taon may Oo, daw sa mga kadade. Happy New Year! No? Happy sa kuon. Dinwi. Naglayo. Ah, naon sa na ni wala o. Na. Ano ade, tama na ulit. Basa na kay kisabay. Morning kwarto nga gitaguan gahapon. Ukab na. Ang sa likod. Hawa ng mangga. Mga bali. Ang atop na, hulog na. Mga bali ang lubi. Sa una dili ni makita ang dagat dire. Kaya napuno na sa balay o sa mga kahoy. Pero karon pwede na kita ah. Nanto ta sa atubangan na pinasahay na pod. Diri mga hidaan ng gabi. Diri kisami wa na. Mami. Hugno na. Gani ako ni ko nga di makita ang dagat sa una. Pwede yung hawana na. Di rin nalupad ang katong bakal oh. Ang grills. Pero ang katong atop nga wala na plastar. Ang balay sa silingan mo na ubos. Nabungkag na. Kini di gyud makita dengan ay kalsada sa ubos na yung mga balay-balay manay dagat. Di jud na makita dire. Pero karon pwede nang kita ah. Klaro kay mga balay. Dari tanawa ang mga kahoy kay mga tuod na lang kasagaran. Pandito sa atbang o mga punuan na lang, wa na yung mga sanga-sanga, hurot. Kanang koral amo na lang i-plaster-plaster gihik na nagpisi. Mga saging. Kini sakyanan magani wala kaigo sa mga sin, daghang mga sin ang lupad. Naiuban dito nga sakyanan sa gawas. Nangaigo sa sin nga buak. Kini ang lock diri nga side. Wala na, guba na. Na mga koral nga guba. Daghang nga guba. Kini puno ni koral diri. Mga balay pero hawan. Ukab. Kini mo ning sa pikasay sa atop sa balay. Nalupad ni dito na ni padulong sa ikaduhang poste. Kita kayo paglupad sa atop, nakita din sa silingan. Kanang silingan ganang dos andanas diha. Buak ang mga bildo nga mga bungbong. Doa po do kana po sa taas. Tunga na lang po sa atop na bilin.
Ang ubang atop na mo diri sa silingan. Napaslak. Mga bildo sa taas ubang yang hulog na din eh. Mga bildo. Ita eh. Ini nani balay diri, parang tumpag. Paita. Okay na napus kinano bunggon igong nakuha na sa amin, naigo sa mga sa nakaigo na ni. Gini diri dili ka makaagi diri kagani puno ni sa mga atop, puno sa mga kahoy, mga sin diri kining sakyanan tabunan ni sa mga sin. Ang gato mo ang sin ang transformer na kahulugo na ang among sin diri sa kuan pinipustihan nasangit aning wire nagisi-gisi among sin nga na mga kahoy pertinda kuang dagit diri kay kuan ni nasangit diri ang bunggo na diri dapita. Matong balay lang ate. Wala na atop sa pika side. Ang kura lang mga semento nga buak. Ungkag. Ini daghang gani mga kahoy diri pero nangahawan. Loh. Nga ukab mo na ini diri. Gahanda dengan nangawalan atop diri oh. Gahapon nagtuumig amo atop ning lupad. Piti ning daghana. Daghana sa mga balay nga bungkag oy. Grabe di gini mga klaro dari mga balay. Pero karon pero klaro ha. Kini napuno na rin kahoy. Karon wala na. Halos wala na mga dahon, halos mga stick na lambos kahoy ang nabilin dito sa atbang oh. Mauna ning kahimtang sa atop. Atop sa diri sa balay. Ito arang sumpay sa atop. Nalokot tas tumoy. Pwede ko sugasangin mo nang magburot-burot ng kisa mga kinadakan kay pwede ng hawana. Pwede ng dakuha sa ukab. Paita. Nangabungkag ng balay sa us.